Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Merry Christmas! Well, actually, humana ang Pasko and nagpaabot na lang sa ta sa bagong tuig. Pilan lang kaadlaw, year 2025 ug daghang salamat sa tuang mga kaigsunan nga padayon nga nagsuporta sa tuang YouTube channel. And probably before the year ends, mahimo ng 80 subscribers na. 80K by the way, not 80. 80,000 subscribers na. And hopefully, ma-hit na nato ang 100K nga subscribers para maangkon na natong silver lang nga play button. But again, daghang salamat sa inyong pagsuporta. Kung wala pa mo ka-subscribe, please click the subscribe button. And also the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. And sa mga nangita, sa mga daan na itong mga istorya, pwede sana ninyo makitaan sa Katabi with Ate Gems, atong laing YouTube channel nga nag-feature sa mga oldies or sa mga karaan na nga mga istorya nga wa na nini atong bagong format. And kung ginasa mo nga mo pada sa inyo kagalingong istorya para makahatag og inspirasyon sa kadaghanan, pwede niyo na mapada sa papajoesuperb@gmail.com. Okay? papajoesuperb@gmail.com, or i-check na lang sa ninyo ang video description kana dito nakasuwat ang ato ang email ad. So dito maglangay og basahon nato ang unang tampo. Karong dili actually unang tampo. Ang ato ang basahon nga tampo nga pinada sa ato ang subscriber nga naguluhan og third eye. Siguro ang uban mingon nga ako na may dunay third eye, Papa Joe, kay murag ako na may makakita sa hugason. But unsa ka kini nga klase nga third eye? Atong paminawon diri lang sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ang atong suwatampo karon kay pinada ni Vicky nga naguluhan og third eye. Unsa kay unod sa iyang istorya? Atong paminawon diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, just call me Vicky Victoria. Kini nga akong istorya karon nag-focus sa love story sa akong best friend nga itago lang nako sa pangan nga Ruby Rose. I am one of your followers sa mong YouTube channel, Papa Joe. At first, gusto ko akong istorya ang mafokusan aning akong ipadala karon nimo. Pero noon sa banga sa dihang nakaabot nako sa hapit tunga-tunga sa pagsuwat sa akong istorya, diha pa nako na-realize nga mas nindot ug exciting ang love story sa akong amiga nga si Ruby Rose. So mo na ni karon ang akong isaysay ang iyahang istorya nga gitaytulan nako og third eye. Ang akong amiga nga si Ruby Rose ang dunay third eye. Well, maam ginay sungog-sungog namo sa iyahang mga close friends ug ang rason nga nung gitawag namo siya og third eye. Tungod kay naa siya'y kapasidad nga makakita sa mga panghitabo pinaagi sa iyahang damgo nga matinuod, Papa Joe. Well, usahay makaingon ka nga imposible, fictional, imagination ra kutob. Mausab na'y akong pananaw niya nitong bago pa nako siya nga naila-ila. Pero na-prove nako nga dunay kamatuuran tungod kay pinaagi siyang damgo na sakpan niya ang iyang boyfriend nga usa ka cheater. Usa ka gabi niya na nagdamgo si Ruby Rose sa iyang boyfriend for 5 years ug gipamay-an na ganit ni si Ruby Rose sa iyang mga ginikanan sa iyang uyab. Pero pagkagabi human sa pamay, samtang natug si Ruby Rose, nagdamgo siya sa iyang uyab nga nahimong bitin ang lawas. Dakong bitin, pero ang ulo sa tao, Papa Joe. Ang naong, mogyod ang naong sa iyang uyab. Gilikusan daw siya sa dakong bitin, Papa Joe. Ug sa diyang nakamata siya, gipaningot siya og taman ug naghilak. Dili siya gusto nga maguna-una og dautan sa iyang uyab, pero siya mismo ang nakaibaw na sa mga history siya mga damgo doon nagibati. Labi na
nga snake o bitin pagyud ang iyang gidamgo, sign of betrayal. Doon na kay pagtraidor nga mahitabo. Dili siya gusto nga maghuna-huna og bati, pero di malikayan nga magbalik-balik siya ngunahuna nga what if nagbinuang gyud ang iyang uyab. Pagkaugma Papa Joe, wa gyapon siya mahimutang kay baw na mo sa women's instinct ug mo nay mo take over sa tuang lawas. Kumbaga nagrigor ang iyang utok ni Ruby Rose. Although 100% ang iyang trust sa iyang uyab, pero tungod siyang damgo ni decrease kini ang iyang pagsalig nga sadto siyang uyab o iyang trust rating sa iyang uyab ug naka-decide nga mag-imbestiga. 2 days after nanawag si Ruby Rose nako nga naghilak. Ganahan siya nga makikita nako kay need ko na siya nga mo comfort niya. Tagalog speaking si Ruby Rose, Papa Joe, pero dinhi sa kong storya ako lang binisayon. Vicky, magkita ta. O gitubag po nako siya nga naang akong amo o di ko kabasta-basta makagawas. Sa Sunday pa akong day off. So, Sunday pag yun ta magkita. Mga 3 days away. Kung unsa man gani na nga gusto nimong isulti nako, isulti na lang nako diri sa phone. Nagilak si Ruby Rose nako og nitubag nga si Marco. Nasakpan nako siya nga nag-cheat. Naadi siya laing uyab ug dugay-dugay na pud sila. Gibuang lang ko niya. Naluhi ko sa kong amiga pero di na ko siya pwede nga i-baby-baby. Kaya mosamot na lang noon siya og kadahon. Besh, sa atong duha ba, ikaw man tayo dunay tulo ka mata? Pero huwa ka kakita sa true color anang Marco? Matud ko pa. Unya ni padayon pa ko. Ako ha nga, duha ka buka kong mga mata ha, pero sa unang kita lang nako anang Marco, nakita na gyud nako nga doon na gyud siya something. Dili siya kasaligan og naong. Hitsura pa lang daan ato ay cheater na kaayo. Wara bay angay. Kaya di siya guwapo. Mo na tinuod. Dili gyud guwapo si Marco. Di siya bagay sa kong amiga nga guwapa. Taas ug height si Ruby Rose. Niwangon nga murag model ang lawas. Puti, hamis, taas nga straight ang buhok. Flawless na gani ang outside beauty, mas labi pa gyud ang inner beauty. Yes mo ni nakita nako ang Ruby Rose nga akong amiga. Almost perfect ang beauty niya in and out. Maayo pa gyud og kahimtang. Asa ka mangita og babae nga ingon ana, Papa Joe. Unya gibinuangan lang so sa kalalaking ang naong murag tirador sa kulon. Puwera gaba lang. Wa gyud kay masulti nga bati sa akong amiga. Kaya ako mismo nakasaksi sa iya unsa siya ka maayo nga bisag ako iya akong amiga unsa ragud ko. Taga probinsyana ug usa ka Chimay nga napadpad sa northern part of Luzon. Kundiin Tagalog ang inistoryahan. Unya gahi pa kay kog dila nga magtagalog. Pero giamiga gyapon ko niya. Since ako man ang nagpadaog suwat mo Papa Joe, siguro nga mas maayo nga muhatag na lang pud ko og brief info sa akong kaugalingon. I am Vicky, usa ka promdi sa bukirang bahin sa Sugbo. Nagikan sa usa ka pobreng pamilya pero malipayon. Bisan pa sa mong kapobrehon, proud ko sa akong kaugalingon nga nakatapos ko og high school. Tungod sa ako nga mapinanggaon nga inahan ug amahan nga bisan pa og daghan kayo mi nga managigsuon ilag gyud ming gipa-eskwela tanan sa public school sa amo ra pud nga lugar. Pag-graduate ako og high school, dunay ni-offer na ako nga pasudlon ko og tindera sa usa ka hardware sa Cebu City. Ug tuod man ni trabaho ko isip usa ka tindera. Pero pirmi ko makasab-an sa among supervisor kay wa kunoy customer service relationship ang akong style. Dili ko kamao mo entertain og customer. Customer is always right, Vicky. Mona, bisan og gisapot ka diha, bisan og gisakitan ka sa tiyan, bisan og disminorya pa ka diha, ayaw gyud kalimot pag smile. Matud pa sa akong supervisor nako. Halos kada adlaw ko makadungog niya og ingon ani. Every time makakita kog lali sa customer. Sayo na Ginoo nga giunsa na ko pagkontrol ang akong kaugalingon nga mahimong smiling and friendly sa mga customer pero ambot nga wa magyud ko'y pasensya sa mga customer. Labi na og mga dato nga mata pobre nga ubos kay tinan-awan sa mga sama namo nga tindera. Well, nakatiming po sila og maldita. Kay di ra ba ko maghilom. Di ko mohilom-hilom ra. Mutubag ra bagyo ko kung naa ako sa lugar. Gutom na lang ka karong buwana, Vicky ha. Naikog na ko sa mong ate nga mao'y nagpasud ni mo diri kay kauban mi sa trabaho sa una.
Dako gugut ang kabubuton niya pero siya pud nakaingon nga wag gyud kay customer service. Ako mismo pa jud naka-realize nga murag wa pud jud ko'y customer service. Dili ko friendly, di ko smiling. Hasta mong mga silingan ug kailan nako mo sa sulti. Ultimo ako mga igsuon moingon nga mura kuno ko og way kalipay pirmi. Akong naong kuno kasabitan og usa ka bakid nga bugas. Dili man sad ingon nga maldita ko, snobbish or stricta. Sala ba dayon ako nga gipakatawag ko nga ingon ani, mugtok pirmi ang naong, isugon kay dali ra ko masuko. Naam ko sa kong nahuna nga abi kay pobre mi dagdaogo na lang. Di ko padagdaog musukol ko. Mas maayo nang makauna kaysa maunhan. Kinsa man day nang hilabot nimo Vicky, pangutana pa sa akong ate diri kanako. Wala man. Basin ba og naay manghilabot nako or makaminos, mas maayo na nga ako'y makauna kaysa ako'y maunhan, tubag ko pa. Igo lang sa paglingo-lingo ang akong ate. Ako mauna, nga dili ka pwede og tindera, usam na trabahoon nimo nga wala man sa kaka-eskwela og college. Pangutana pa ni ate diri nako. Ay, magpa-maid lang ko tiyo Kay mayo ng maid, di man na need og customer service kay kanang amo, di man na magunahuna og smiling mo juga ng permi lang maid. Ilang gusto, nindot ang performance, tubag ko pa. So mao to Papa Joe, akong kagustuhan nga motrabaho sa balay. Mao nga gipangataan ko sa kong ate ug amo nga nag-hire og katabang. Nakatrabaho ko sa usa ka pamilya sa mga maayo ug kinaiya. Duha ang ilang anak nga mga bata pa. Nag-eskwela sa elementary ug ako pud ang moati Manila. Ako raman pud ang ilang katabang. Dito nako napamatud-i nga made in heaven gyud ko. Kay katong magtindera ko, giingnan ko nila og no customer service. Pero sa balay sa akong mga amo, giday ko og maayo nila sa akong trabaho kay kugihan ko. Buotan dunay initiative og di na kinahanglan nga suguon pa. Mga 2 years na pud ko nga nagpa-maid sa akong amo sa Cebu City dihang ila kong giingnan nga mobali na silag puyo kay ang amo sa akong lalaki nga amo dito man siya ipa-assign sa mga city sa Northern Luzon. Plano daw ko lang dadon kana kong ganahan ko. Ila po kong giingnan nga kumukuyo ko nila dito ila kong pa-eskwelahon og college. Og tuod man ikuyog ko nila ni ma'am og ni sir sa lugar nga bag-o na ko ang tanan. Naglisod pagyug ko kay Tagalog ang mga sinultihan niya bisan og makasabot ko og makamaok og Tagalog pero ang akong baba gahi man gyud kay mulitok og Tagalog. Mao nga pirmi kong kataw-an sa mga classmate nako kay Bisaya kuno ko murag si Annabel Rama ag tinagalugan murag sakto. Nagtrabaho ko sa balay sa akong amo. At the same time, nag-eskwela ko sa ka college university dito. Pero pila ra ka units ang akong ikuha kay gamay ra man kog time. Kay lagi, gatrabaho pa man ko sa balay sa akong amo. Ana kaninot lang kang ma'am og sir kay sila ni gasto nako tanan. Sa tanan ako mga classmates nga mga tawa sa kagahi sa akong dila, usa ra gyud ang nalahi. Si Ruby Rose nga gawas nga mo nag-artista sa kagwapa, buutan pa gyud. Ug wa ko ma-expect nga iyaha kong amigahon. Mao man gani ko pag una niya kay sukad-sukad kadto pa ko nakatry nga naay ni tagad nako nga gwapa og dato og buutan. Nya gikan pa sa mayong pagkabutang ang pamilya. Diha nagsugod ang history sa mong friendship ni Ruby Rose kung dunay party sa ilaha, imbitado jud ko. Sama na lang natong giimbitar ko niya sa iyaha sa birthday sa iyahang mama. Nakatin ko ato kay Sunday man. Pag-abot na ko sa ilaha, nakita na ko ang ilang garden nga nindot kayo og mga decoration. Unya mga tao nga imbitado, mga dato pa gyud. Murag ako ra gyud. Siguro'y pobre dito Papa Joe. Naawaw ko nga matubang sila mga visitors kay feeling nako di ko mubagay dito as invited guest. Nakaibaw ko asa ko mubagay dito sa kusina Papa Joe. So niadton lang ko kusina og nanghugas og plato. Gipasagdan na sab ko sa ilang mga katabang kay abi nila og gi-hire ko sa ilang amo para mutabang og hugas. Tungod kay wa may mga hugason kay catering man lagi. So ang akong buhaton kada nay mong gamit sa kusina og plato or tinidor o kutsara, ako dayong sundon og hugas.
Nakuratan na lang ko diyang nisud sa kitchen si Ruby Rose. Vicky, niya naman kaya diri di ay, natagbaw ko pangita nimo. Anong nang hugas man taon ka diya? Uy, gipaari man ti ka as invited guest, dili para manghugas, matod pa niya nako. Ay da, maliit na bagay, mas komportable ko nga manghugas uy, di pa kaana makatabang nako sa inyo mga helpers, tubag ko pa. Gigunita ni Ruby Rose ang akong duha ka mga baga o gitutukan ang ako mga mata. Imagine na lang ninyo, nga taas kayo siya. Mga 5'5" ang height, unya ako 4'11". Magduko siya nako, unya ako maghangad niya. Vicky, ayaw palabi paubos sa imong kaugalingon, ha? Di baya nato matagaan ng panahon. Pwede ka nga ma-successful in the future. In the near future, mo nga mag-practice ka nga mahimong amo. Matod pa niya na ako, Papa Joe. Ako? Ma-successful? Kung saan ka na ako pagka-successful nga niundang na manggani kong eskwela kay di na nako makaya sa akong lawas o utok ang pagtungha og college? Tubag pa nako niya. Samtang nagsigi kog smile, da ang katawa. Monay nakalahi ni Ruby Rose. Kay at ease ko niya. Di ko mauwaw niya. Ang akong gi-reserve nga mga pahiyom o katawa, anto ra gyud kang Ruby Rose, Papa Joe, mapunta. Kay sa laing tao, aloof man ko ug manggiwawon. That's why mahaan ko nilang maldita o strikta. Sige ka, nagdamgo ra ba ko nga maminyo kuno ka og celebrity. Matud pa ni Ruby Rose din ako. Napaisa nga akong kilay nga usa ka buok. Ako, maminyo og celebrity? Ha, ambot na lang. I know na siya third eye, pero kabaw ko nga iyara kong gibinuangan. Para lang yun nga di kay naku usbon ang ako ang pagkatao. Ang gipasabot si Ruby Rose, ang giingnan nga pasensyahan na lang ko niya kay wag ko maanad nga makighalubilo og mga tao labi na sa mga dagko king mga tao or mga big fish or bisan pag ordinaryo ra pero kuyaw og porma kanang mga datuon og porma. O sige, kung mao na adto lang ka sa kwarto pagtambay ka, matud pa ni Ruby Rose. Gipahatnan ko niya og food sa ilahang maid unya giablihan ang aircon sa iyang room og nagpasalida og TV. Okay na ka sa gibugnawon sa room? Diyang remote pagpili lang diha. Naidagang salida diha sa Netflix. Matod pa ni Ruby Rose din ako. Before siya nigawa sa room para mobalik sa party siyang mama, iyang giingnan nga, chin up, Vicky. For all I know, naidagan diha sa mga bisita ni mama nga mas utangan pa nimo. Nagkalisod sad. Di lang mailahan kay mayo masilag pamurma. Mas dako pa siguro kag savings nila mo nga be proud of yourself. Ako lang po siyang gitando-tando, Papa Joe, para di siya nga mangugat. For me, man good, it doesn't matter og tan-awon ko sa mga tao nga luoy or ignorante, way grado, dili gwapa, okay naman po na ako. Kay nakaman ko yung prinsipyo. Nga og di sila ganahan na ako, di po ko nila. Mao ganun na yung rason nga ganahan ko ni Ruby Rose. Kay I know ganahan man po siya na ako. Tungod kay day off man to nako, allowed ra ko nga di mo pauli sa balay sa akong amo basta makauli lang ko og Monday morning. So diha gyud ko nga gipakatug ni Ruby Rose ang room. Nagtapad migigda. And during sa akong stay siyang room, feeling senyorita gyud ko. Kay hinatdan mo mi pagkaon sa ilahang maid. Wa ko maanad ana kay ang ako naandan ako ang mosilbi. Pero sa balay sa akong amiga iya gyud nga gipatry nako nga ako na pud ang silbihan kay lagi. Angay ko maganad-anad kay maminyo lagi kuno ko og celebrity kay nagdamgo kuno siya, Papa Joe. Pagkaugma, nakauli na ko sa balay sa akong amo. As usual, busy kay ko sa akong mga trabahoon sa balay. Labi na nga, wa na ko nag-eskwela. Ni-focus na ko pagatiman sa balay sa akong amo. For straight gyud na nga 1 week. Gihatagan lang ko sa kadlaw nga day off, which is Sunday. Pero di man po ko mo day off kay asa man po ko mo adto. Mag-day off ra ko ug mangimbitar si Ruby Rose nako. Mga 1 month na nga wa ko makada-day off kay wa man sa nanghagad si Ruby Rose nako og laag. Siya ra man siyang usa ka buok nakong amiga. Og dili siya akong kuyog, may panga ikatug na lang nako ang akong day off. Bisan og di mi pirmi magkita ni Ruby Rose pero pirmi mi nga mag-communicate sa Messenger.
Mga alas 10 sa gabi nagkato sa adlaw nga Domingo diyang ni chat si Ruby Rose nako. Naka sa imong room kay tawagan ti ka. Matod pa ni Ruby Rose. The way siya mo chat nako, halatang very excited kay siya. So mo nga nag-video call me ni Ruby Rose og sakto jud ko. Naagi siya excited nga gipamati. Ug mao kadto ang iyang gibalita. Vicky, di ba nasultian man tika about sa latest akong damgo? Pangutana pa niya nako. Ang asa ato, ang maminyo kong celebrity o ang very weird nimong damgo? Tubag ko pa. Mga 2 weeks ago, gidamgo si Ruby Rose nga, doon na siya nakauban ng usa ka lalaki. The reason nga gitawag na ako very weird, kay ang iyang damgo pa medyo maselan kini nga pangitabo. Pasintabi na lang sa mga bata. Gidamgo man daw siya og linapaay sa leon og karnero. I mean yes, silang duha. Aning usa ka lalaki nga wa siya makaila. Kinsa hanap-hanap og blurred kuno ang naong. Kana-kaning murag silhouette ra Papa Joe. Dili na lang nako i-detalye ang pangitabo siyang damgo pero murag tinuod gyud kuno og matud pa sa akong amiga nga sukad niya tong gidamgo siya sa mga lalaki, wa na siya mahimutang. Sige na siya balik-balik og una-una. Before daw siya matug, mag-wish siya nga unta, masumpayan pa ang maong damgo. Pero wa naman gyud daw masumpayi. So ang akong amiga, nanghihinayang siya. Di na mawa sa nauna ni Ruby Rose ang maong binugnuay sa leon og karnero. Bisan og sa damgo lang, nahitabo. Pero sa nakalabay nga mga gabi, gidamgo na po siya nga naa siya usa ka tindahan or mall. Di siya sure og unsay meaning sa iyahang damgo lately. Do gitawag siya og third eye sa mga tao nga nakailan niya pero siya mismo nakaibaw nga kutob ra siya sa damgo. Og kanang mga damguha di pod fixed, dili clear. Unya palang na niya ma-realize nga connected ang iyang damgo kung mahitabo na sa aktual Papa Joe. Murag naigo sa pana ni Cupido ang kasing-kasing ni Ruby Rose bisan pa og sa damgo lang nahitabo ang intimate moments nila sa maong lalaki nga estranghero. Unsa man imong ibalita nako nga mura naman ka og nagkirig-kirig sa kakilig diha, pangutana ko pa. Gisay-say ni Ruby Rose ang pangitabo ug ang sunod ninyong madunggan mao na ang second person point of view. Ang POV mismo ni Ruby Rose niya tong nakailan niya si Blake. Naboard na ko sa mall kaya naglakaw-lakaw ko. Bisan og asa na lang way tumong. Usari rason nga nang duha ka semana na akong pagbalik-balik sa mong mall tungod sa akong damgo. Kay bawo ko nga exaggerated na kaayo ko. Maybe it was just a random dream. Pero kung ikaw basab ang makadamgo nga doon na mo'y gibuhat nga intimate moments sa usa ka lalaki nga murag tinuod gyud, pareho pod siguro mo nako nga di mahimutang. I started questioning myself. Why am I here? What am I doing here? Nagpalayo ko sa event area sa maong mall kay saba kayo ang mga tao nga gasigig syagit. Murag doon ako no'y celebrity nga mag-perform pero di ko hilig og mga local celebrities. Maartista man o singer man, wa gyud ko'y nailhan. Niya to kong department store sa mga ladies area, wa ko'y plano nga mamalit pero nagsukod-sukod lang ko sa mga dress nga akong mauyunan. Pila ka ilis na siguro nako gato. Katong skirt and blouse nga akong gisukod nga ikatulo na to na akong ilis. Diyang nahuman kong sukod o sukod-sukod, akong giuli sa sales lady ang mga sinina o gidawat raman pod sa sales lady. Pero nakuratan ko diyang sa kalit lang dahil lalaki nga nagkaw sa akong likod ug niingon nako nga di nimo paliton, bagay ra ba unta to nimo tong mga saninaa. Nakita siguro niya kay inighuman akong ilis, mugawas man ko sa fitting room to check myself sa big nga mirror nga naa sa gawas. Napalingi ko niya og akong gilili tanan ang iyang naw nga halos matabunan sa iyang baseball cap. Unya nag-face mask pa gyud. Di nako maklaro ang iyang naw. Dili lang nako paliton kay maybe next time lang siguro kay wa mapug ko'y budget karon. Tubag ko pa para mahuman ang among istorya. Nidiritso ko og lakaw nga wa magani mananghid niya. Siyempre, di man may kaila nganong mananghid man ko niya. Pero nabantayan nako nga nisunod ang mong lalaki nako og hatod nga
diha nami sa hallway sa mall og padung nako nga mo exit. Muli na kamis, ihatod ti ka. Matod pa sa lalaki nga, nipaspas ang mga lakang para makaapas siya nako. No need, uy, nga ihatod ko nimo kay dool ra amo. Di ara o, walking distance ra gyud diri gyud. Tubag ko pa. Di sabayan na ti ka, mag-walk sa distance. Tubag pa sa mong boy nga medyo nakahalata na ko nga nagpa-cute-cute na kinidri ka nako. Well, imposible sa siguro og kidnapper ning mga lalaki. Limpyo masad siya. Although nag-sweatshirt siya, then nagmaong og pants, makita niya ang ihar yung shoes nga branded o kay Bauko nga dili peke. Then ang yung mga kamot nga maoray makita nako kay puti sab og hamis. Then ang iyang relo mahalon. Kung nahadlok ka nga daotang tao ko, diaw, ako ipakita nimo akong naong. Matod pa sa lalaki dungan sa pagtangtang niya sa iyahang face mask. Oh, matod ko pa, then nagpayungo-yango na lang, yang nakita na ko yung naong. Iyara mapagibalik dayon pagkahuman ng iyang face mask. Kadang-kadang nakita og gwapong lalaki mo nga di kay ko magpa-obvious nga nihanga ko niya. In fact, di man gyud kayo siya gwapo, medyo hamis lang og neat. Kaya bang halata nga vain o giatiman pud kaayo niya ang iyang panglawas. Miss, na event diha o, ganahan ka mo adto. Kailan ako ang mga bandang nga motukar. Kung ganahan ka, pasudlon ti ka sa artist room. Basing ganahan ka magpa-picture nila. Matod pa sa lalaki diyang nagdungan na namo ang mga o nadunggan namo ang mga kasaba sa event nga duol sa event area. Padung na daw, motukar ang banda. Nibalibad ko, ako siyang ginan nga, di ko hilig og local musician, labi na banda. Bisan og sa waga ko nibawaan nga kanta. Padayon ko sa kong paglakaw, hangtod nga nakagawas na ko sa mall ug napagyapon na laki ni sabay nako og lakaw. Kipaspasan pa nako kong paglakaw, hangtod nga naabot mi sa among village. Dili lang kakutob kay laay masab kayo og mudayon ka sa mua nga di man ta kaila. Matod ko pa niya. Oh, kumaw na magpaila ko nimo. Just call me Blake. And you? Ruby Rose, mubo ko pa nga tubag Papa Joe. Okay, Ruby Rose, nice meeting you and I really hope to see you again soon. Matod pas mo lalaki og nilakaw kini og paspas nga nibalik sa location sa mall. Samtang nagigdahigda ko sa akong Catherine nitong gabiyuna, kalit ko nga napabalikwas. OMG! Nganong nawala sa akong una-una ang lalaki nga ako nakailaila si Blake? Di ba ka mauto siyang nagpakita sa akong damgo? Sus ganong nawa sa akong una-una, may pa na lang itong gihatagan ako siyang number na ko, diyang nangayo siya. Instead, ako naman inuon siya nga giinistriktahan. Feeling manggod na ako, prisko kay siya. It's too late, di namin magkita ato niya pag-usam. Matod ko pa sa akong una-una. Pero sayop ko, tungod kay 2 days after dihay lalaki nga niabot sa among balay, kauban pa niya ang guard sa among village. Ma'am, ikay gipangita ni ma'am. Matod pa sa guard kay murag lahi ang reaksyon niya. Murag halos na lang mo gakus kang Blake. Ganong kay bawa masag ka nga ako nga wa man kumutugan sa akong apelyido niya. Pangutan ko pa. Ay nakitaan man to mo ma'am na tungod sa gabi bisan og ngit-ngit na to. Nya nag-baseball cap si sir, nag-face mask pa gyud pero murag nakamayong jud ko ni sir. Tubag pa sa guard nga murag excited kay siya nga gasigig tan-aw ni Blake. Kaila mo? Nakaila ka niya? Pangutan ko pa sa guard. Siyempre ma'am, uy, kaila kayo. Idol kay nako ni si sir. Paborito ka na kong banda nila. Ug sa akong mga anak nga dalagita mo nga makadungog lang po ko silang kanta pirmi. Tubag pa sa mong guard. Napangang ako, band member di ay ning lakiha. Wag ko makaila. Mao na gingon nga ang mao di nga hamison og pamanit ang maong lalaki. Ma'am, sa di pa ko mobalik sa guardhouse ba, pwede mapapicture sa ako kang sir, ma'am? Okay ra nimo, Idol Blake? Pangutan na pa sa guard nga na starstruck yun og taman kang Blake. Ako pa nagpicture lang duha, gamit ang cellphone sa guard. Then, murag, di pa siya kabiyaon. Pero, kinahanglan, kay basin og mataktak siya sa iyang trabaho. Kami na lang nahabilin ni Blake, tungod kay celebrity man ka siya, ako siyang ipadayon sa amuang terrace. Di alamin naglingkod sa garden. So, usay name si mong band. Pangutan ako pa niya.
Gisultihan ko niya sa pangan sa iyahang banda. Mao nga gidali-dali na kong search sa YouTube. O dito nanggawas ang mga videos. Napasampung na lang ko sa akong baba kay doon na sila yung mga kanta nga familiar kay nako. Sige na ko kadungog adto sa mga radyo pero wa yo kabaw sa title. Now I know nga siya di ay ang nagkanta niya to. While nagtanaw ko sa YouTube, magpasiklap ko ni Blake. Ug hangtod niya itong mga orasa, di gyapon ko makatuo nga, siyang atubangan nga, singer din siya. Yan, mo na nitabo Papa Joe. Pasmal-smile lang si Blake nako niya to. Samtang ako, wasa ko masayod usaon ako siya pag-entertain. Di ko ganahan nga mag-assume nga mamisita siya nako. Nakita lang may daklit sa mall, then namisita siya dayon nako. Kikulbaan kay ko niya to. Wa ko masayod unsay akong isulti niya. Ganahan kag tubig? Pangutana ko pang ni Blake. Yes, please. Giuhaw magug kalit. Tubag pa ni Blake. And that's it, Papa Joe. Mao gato ang start sa pagpanguyab ni Blake sa akong amiga nga si Ruby Rose. For privacy reason, alias lang na ang gamit. Di gyud na tinod nga name ni Blake. Di lang pud nako isulti ang pangan sa banda. Basta usaray akong masulti. Sikat sila. Mo di ay nga nanawag si Ruby Rose nako og gabiing dako para ibalita ang iyang kilig moment sa maong lalaki. Pagkibaw nako sa name sa banda, hasta ko gikilig kay idol ba yan nako sila. Kibaw pug ko sa ilang mga song. Besh, nalipay naman ta ko sa mong panagan nga makaban kog celebrity. It turned out nga di man ito para ako, kundi para imuha man ito. Tubag pa niya. Huy, wapay sure uy, wapagay na ako siya sugta. Tubag pa ni Ruby Rose. Kung pa may mong gidugayan ni mo, sugta na yun na. Basin og sa sobra ni mong pakipot, mabagok ang ulo ng Blake niya. Di na siya maganahan ni mo. Na, magmahay yun ka. Matod ko pa. Humana mong istorya ni Ruby Rose, Papa Joe. Halos ako'y di makatug nga magsige na mag-search sa mga singer sa band o vocalist nga si Blake. Naghuwat pa kong mga 2 days, usa pa nakapanawag na kong usab si Ruby Rose. Nananawig sini pero mao lagi, halos magmaskara na lang siya kay di man siya ganahan na makailan niya. Okay ra daw og siya ra kay naanad na siya mga fans. Nabalaka na siya nako kay sure jud daw nga maapil kog kasamok. Kay apilon daw kog search sa mga fans niya. Napay mga paparazzi. Matod pa ni Ruby Rose. Wow, instant celebrity day ka. So, saman, gisugot na nimo siya? Kamu na? Excited ko pa nga pangutana sa akong amiga. Yes, kami na. Pero before na ko siya gisugot, ako siyang gidala sa sinihan para makakiss ko niya sa ngit-ngit. Ako lang itistingan kung same bagyot ang feelings ba niya itong gabi sa akong damgo. Unya, siya gyud. Excited ko pa nga pangutanan niya. Well, who knows? There's a very big difference sa damgo ug sa reality. Pero murag feeling na ako siya gyud. Then, love na pud na ako siya. Tubag pa sa akong amiga, Papa Joe. Napalukso-lukso ko sa kalipay kay murag ako'y nakauyab, Papa Joe. After niya to, namit na nako sa makadaghan si Blake. Kaya kung doon na sila concert nga duol-duol ra sa mong lugar, pakuyugon man ko ni Ruby Rose. Lipay kay ko, og na starstruck ko sa love story sa akong amiga. Ako pod, kano sa pagkaha, matod ko pa sa akong kagulingon nga nangarap og gising. Doon na kay maibog na akong lalaki nga, bisag kausawa mo dyan ang uyab na ako. Bisan og ingani ang akong itsura, pero nangandoy pod baya ko nga makauyab, Papa Joe. Pero ambot ba, kutob lang sa pangandoy siguro, kay murag mahadlok man yun siguro mo duol ang mga lalaki nako. Or maybe, walang yung ganahan nako. Bati siguro kog naong. Dili ka batig naong, Vicky, uy. Smile-smile lang po di ginagmay. Kaya mga lalaki man good, ganahan na ba na silang babae nga medyo makamausad ba nga mo flirt-flirt gamay ba? Matod pa ni Ruby Rose during sa ilahang kasal ni Blake. Yes, Papa Joe, gikasal gyud si Ruby Rose, usa ko sa iyahang mga bridesmaid. Bongga ang kasal, pero private lang, kay di man pwede nga i-public. Kay ang naibawaan sa mga fans ni Blake nga single pa siya. Di man daw musugot ang manager nila ni Blake nga may bawaan siya nga married kay ma-turn off daw kuno ang mga fans. Na-amaze ko during the wedding kay naa dito yung mga famous celebrities nga mga TV artists o sa TV ra nako makitaan. Din tungod kay nakaamiga kog diwata ang beauty, naibgan og celebrity, unya naapil na lang sab ko sa kahig.
Feeling datuon na pud ko ato nga time kay ako mga kauban sa kasal, murag dato man gyud sila tanan. Ako ra siguro pobre didto. Pasiklap-siklap lang ko kay of course, di ko pahalata nga ignorante Papa Joe. Kato mo experience ako Papa Joe, mao nga sa di na ko makalimtan. Ako nga taga Bukid, maid ra ang trabaho nga namahuan pero gihimong bridesmaid so sa celebrity wedding. Mao ginahinungdan nga mobalik-balik o mobalik og Cebu nga mixed emotion ang gibati. Nagul ko nga maglagyo mi ni Rose nga akong best friend. Mabalik naman po ko gasayin sa akong mabalik naman po ko gasayin ang akong amo nga lalaki diri sa Cebu. Sumamalik na sa midri og puyo sa tibuok pamilya. Ako ang gipaunag larga ni ma'am para maoy mo prepare og limpyo sa balay nga ilang gipuy-an. Si Ruby Rose ang niatod nako sa airport. Ug dihang musud nako para sa pagsakay na, magboarding na, gigakus kog taman ni Ruby Rose. I will miss you my friend. Doon ka na mo ni Blake sa Cebu ha. Matod pa ni Ruby Rose. Wa na ko makatubag kaya nagsige nag-agas ang akong mga luha. She is my true friend. Ug wa pa ko kasuway og laing amiga nga sama niya. Ayaw naghilak diya oy. Ay si kaguol oy. Kadul ra ng Cebu 45 minutes man na by plane. See you soon and have a safe trip. Matod pa sa akong amiga. Then nilakaw ko paingon sa entrance sa departure area. Pero niapa si Ruby Rose na ako nihunghong. I still have this dream nga maminyo biya kag celebrity. Matod pa niya na ako. Nakasmile ako Papa Joe. Wa pag yun siya mahuman siyang celebrity kay social kaha. Og mao, very possible kayo nga may tabo. Mayon ta og pareho ko niya nga munyeka og beauty. Nakabalik na mi sa akong amo pagpuyo sa Cebu and then after 1 year, gibali na siya sa laing area ang akong among lalaki sa iyang trabaho. Ang lugar nga mao'y bagong gipuy-an kay part ra gyapon sa Visayas o dinala nako isulti ug unsang syudad. Basta naay radio station. Ug bisan sa damgo wa ko magdahom nga didto sa mong lugar may tabo ang katumanan sa damgo ni Ruby Rose. Yes, Papa Joe, sa among lugar, nakilala kong babae nga katabang po sama nako. Unya, members sa clan. Kaning nag-idolize ang mga radio broadcaster. Di lang ako ipaklaro kung AM or FM ba. Then naka-remember ko aning usa ka clan niya one day ni-visit me sa radio station. O dito na ko naila-ila ang akong forever karon Papa Joe. Yes, wala pa jud na sayop ang third eye ni Ruby Rose kay matawag man gihapon nig celebrity ang ako ang bana karon. Local lang ginoon pero doon na siya mga fans pod. Naapod siya mga followers sa social media. Ako na lang mong unahan. Yes, di siya gwapo ang akong bana. Pero nindot kayo og tingog. Pero din ako. Ang bana. Pero abi ninyo, dili magmatter ang itsura kay ako man sab, di man sa ko gwapa. Para nako ha. Pero para sa kumbana, gwapa daw ko Papa Joe. Daghang kayong salamat Papa Joe sa pagbasa og dinil ng kutob and more power and Merry Christmas and Happy New Year. Imong magtatampo, Vicky. Daghang salamat Vicky. Og daghang salamat sa mga mo comment later. Busing bingos lang nga, Papa Joe, basin ikaw na. Actually, no, that's not me. Pero doon na ako yung idea kung kinsa na nga DJ. Yes, I know. Manghod pa na ako gamay. But anyways, about ang third eye, doon na lang ko i-share na ninyo. Siguro, mapart ni siya sa akong niyang i-share ninyo nga istorya once nga maabot na taog 100k subscribers. Kaya di ba ni promise man ko nga, ako na sang istorya akong idalit ninyo tanan. As in, sobra pa siguro sa part 1, part 2, part 3, part 4. Once nga maabot na. But, preview lang nga inline aning nga storya nga about third eye. I remember sa wala pa ko mo abot diri sa Cebu nitong ni bakasyon ko og Manila due to personal reason. Tungod kay naapil ko gubot-gubot sa una sa kanang grupo-grupo. Bata pa man. So dito sa ko sa Manila to nitago. And then doon ay kauban ng akong mama sa trabaho nga kamao siya mo basa og kanabit ang pad ko no. But
di magugo mututo nga na. But voluntarily, iyang ikuha ang akong pad. And then, she said, she's from Mindanao man, pero dito sa Manila ito. She said na, once muli daw ko og Cebu, I will become famous. Anya, managhan daw ko no ang ako mga friends. Pero wala ito na gusto sa kong una-una. Kay, nga nagutaon nga, mahimo kong sikat. Yeah, ma-famous nga. Daghan pa manggani kong kontra sa mga batanon sa una that time. Tungkol sa grupo-grupo. And then when I came back, after pila ka weeks, ang silingan na mo nga DJ nga babae sa Barangay RT or DYRT asked me nga magpa-audition og balik sa DYRT during that time. And that was way back 1993. Ana. And then I auditioned. And then pagka 1994, gidawat ko. And I was 20 years old during the time. So dito siya nagsugod. And I realized nga, yawa good, na tinuod lagi ang gisulti sa katong babae nga mananagan. And basin siguro doon na yung special gift ni si Robbie Rose. And there you are. And itabo, nga naamo, dali ka nako. And again, dagang salamat. Pero disclaimer dili ni mao basta kaila ko ani nga DJ, but it's not me. Daghang salamat mga kaigsunan, mga ka-dear friends sa inyo ang pagtanaw sa tong video diri sa tong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. And again, please don't forget to subscribe and click the notification button. At ang inasa ninyo, sunod na tong istorya. Kini inyong ubos nga lagad, Papa Joe.